Okay, mga katugsok, niarasag ko na magayo ko katahuran ko buntagon din ninyo kay ako na ko lakaw niya. Ning ari ko ron sa kuan mga katugsok. Aron kaon mo ba kay ang akong bata nadatugan. Kung napiang ba gini laging mga bata panggagmay mga katugsok. Dali gid kay siya mapiang niya. Kita nga amahan basta makadungog tas tong anak nga mga mapiang na gani. Muning kamot kita nga kanang wa gyud pamaliton ba kay luoy makayo kang mag-ubo-ubo. Oh, adung na ko ngadto sa manghilot niya kadto bitang nakita ninyo nga nagkarga kog sin mauto mo adto mi dito. Kadung na ko sakyanan mga katugsok ko. Ari. Oh, nara kong tricycle. Oh, nabara di ay. Oh. Mo ni siya akong nabara. Ya, padung kung ngadto ron sa ilaha. Ini karon tiud-tiud makita ninyo nga moadto mi. Sakay na ko ha mga katugsok ha. Oh, usbon ako. Daghang kay salamat sa nagsuporta, nagsubaybay sa akong channel Tutong Tugsok TV. Sa akong mga subscribers ug followers, labi na gyud sa mong main Janwa Mix TV 3 Bukak. Daghang kay salamat kaninyo. Way puas na salamat. Balik-balikon gyud ko na kay inangano kung wala mo, wala sad mi ninyo ug makitaan ug sa pagsuporta diri sa moa. Ug God bless kaninyong tanan, labi na gyud magamping sa tagsa para sa tong pamilya. Padung na ko nga katugsok. Pasensyahan mo kay murag pagaw-pagaw ko. Kay nagkuan mo ko nag-concert mo ko gabi igod. Yang akong gikanta kay mga kuan mo to kanang isa na nga nalimot ko ato kantahan ako sa itong ipakanta na ko so ang ikansertan o nga pagkaninduta hinoon wa ko sila kasabot og unsa to. Sige mga katugsok ka kay larga na ko. Padung na ko nga to dul-duol na ko nga to sa ilaha. Okay. Usbon ako. Daghan salamat sa nagsuporta sa akong channel Tutong Tugsok TV sa akong mga subscribers o followers. Karon ug sunay katong ano ko ba sit out amorong adlaw. Ini kakita ninyo ani ang gipakita kaninyo ron nga ang akong anak akong ipahilot kay napiang. Eh di unta bisig pinsa naman yung kana no mga katugsok. Dili gyud kay nganlan nga mag-antos tayo sa bata o paminon o ako darawan yun akong mata sabi akong anak way tarong to ay ang anak nako naghasol ang inahan di pabutang. Perting problema ha. Okay bana duduol lagi ko wala murag padong nako abot. Oh wala naog na ko mga katugsok ha. Mao ni diri ang akong giarian ang balay sa manghilot. Oh kini siya din nakita naman ninyo ni kausano si Indekim anak sa manghilot na aron mi silang balay. Aw im day Inday im bali man dito. Okay day. Kini day sit out ka day sa imuhang mga kamigahan diha aron nga ni asad ni kay karon makatan-aw ni sila susani kay upload ko man eh. Oh ikanay bahala day sa imong mga amiga. Well, mo shout out ko sa ako ang mga friends nako sila si Koan, Larry Phil Mahinay and si Gemma Bataykan, si Paula, si Mary Jean and also sa tanan-tanan na lang. Okay, daghan salamat day o sa imuha pag yung mga kaigsunan. Ako katong wa ma-shout out nako. Shout out ta mo ron ini human ani ang tangin ninyo ang tumoy. Napa ba ni tumoy? Na apa day kuno ingon sinday. Okay diya kay ari unsa nako dari. Oh, mo ni siya yung nadre balay ang sakuan mangilot ro. Di lang kay natulolon kay madisturbo niya kay daghan man tawo. Naghangig pahilot.
tanawas ko ninyo kayo. Oh, mao ni siya mga pisto diri mga guys. Dong ako. Ano yung balaya? Oh. Daghan lagi kita mga guys. Okay mga katugsok. Mao na siya. Unyaan na nato tiwason. Og mahuman ang mga tao. Okay, usbon ako. Daghang salamat og salamat jud ayo sa inyong pagsuporta, pag-subscribe og pag-follow sa akong channel Tutong Tugsok TV. Thank you. Meanwhile. Ay na mo ang hilot, ara, hilot tayo. Nya do ni kato kaniya nagdagan ko ato, karon nagdagan ni kato. Ako na jingon. Pasensya na mo sa akong tingog, medyo pagaw-pagaw kay nag-concert ko yang akong kanta wa ko kay bawo unsa. Okay, nagdagan salamat to sa muna ko. Sa nag-subscribe o nag-subaybay sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa ako ang among main Janwa Mix TV Bakap ko daghan kaya salamat ug God bless sa tanan ug kato ding wala ko ma-set out atong mga pinakadlaw karon set out ka na mo kung adlaw ako isumpay ang nagtatanawa ninyo kuman mana kay gabot ito ako surprise akong asawa rin nagabot wa sa kay bawo man wa siya na ba surprise niya dan kini o sa istorya pa sa mga karaan istorbot sige God bless ka ninyo mga guys thank you o salamat ang muna ko ang pengis na tayo tagsa ako dahil si Toto ang bogsok. Okay mga guys. Alam niyo diri guys sa among kuno na mga idol lang mga guys ay. Oh, mo ni si idol die hard ni siya sa Tres Bukak Janwa Mix TV. Oh, bungot sa uko kuno. Ah, na. Dapat followers niyo. Mosa ni siya nga nagsubaybay sa among kuan followers na mo subscriber ba. O diha na mo makita mga katuksok o unsa may kamahal ani nila. O na may sa lungsod sa Balanban, Poblasyon, Pundol, Elementary School, bungot sa okok ni matong. Okay mga ito katuksok daghang kay salamat usbon ko no. O mao ri siya. Katong duha dito siya gusto nga artista kay nidagan. Ang kata o daw. Bye duha kay Banya, dong, unsay kay istorya nimo, dong. Oh. Ay, subscribe niya rin mo sa Tres Bukak nila. Oh. Ningog. Okay. Pareha na ba din may pagaw? Bagong mga ulitaw mi. Puro mo rin ulitaw kakugos ug itoy bungot sa ako. Okay, mga katugsok, daghang salamat no. Shout out kay ko sa tanan nga nagsubaybay sa amuan salida ingon man sa akong channel Tutong Tugsok TV ug ingon man ani bata shout out ako ni sa iharam ko ano ganahan mo palit na mga butong ring at buko apil ang bunot pwede mo mukaos. Oh tara okay daghang salamat ug thank you God bless kaninyo tanan hasta la vista vivo. Bungot sa ako. Oh mao na siya mga katugsok no lisod kayo no basta mga idol kay ka sa imuhang mga followers o subscribers yun ana kanila pinangga busa usbon ako sa tanan nagsubaybay sa amo salida ingon man sa amuhang main Janwa Mix TV Tres Bukak daghan ug daghan gyud kayo salamat ninyo way puwas sa pasalamat gikan sa bata nga wa pay buot ug nari sa dako-dako na nga nay buot anton sa way mga kabuot away kabuot sa naa day mga buot ug sama sa dako nga labo pang way kabuot bungot sa uko. Oh dire okay ni siya mga katugsok number 1 ni siya nga subscribers sa amo ang channel. Oh mao ni siya na suliyo no daraw kani mao ni siya mga katugsok oh. Die hard din siya sa Janwa Mix TV Tres Bukak kay subaybay gini siya kay bako siya nakakita sa among salida nga hoy asa ka bata
Dahil din siya sa salida na mo nga kada pangutana 20. 18 ka pangutana to nga. Ang nabayran Milgis. Oh. Okay mga katugsok, mo na niya o kusbo na ko. Ayaw kalimot sa pag-subscribe o pag-follow, pag-click sa ako ang channel Tutong Tugsok TV ingon man sa among men. Janwa Mix TV, Tres Buakak ko. Sa pa followers niya po naman mga katugsok ko. Mo to'y anak sa pungot sa ukok. Oh. Okay mga katugsok, dire akong mga followers din nga lambiruan yung supporter sa Tutong Tugsok TV o sa Janwa Mix TV Tres Buakak. Kini mga batao. Shout out ko ni kasi nga naman Diyos Obado. Dire sa Barangay Kamanggahan, Balanban, Cebu City, Bungot sa Ukok. Imo daw kasi nga mo. Lawrence Mahilom, Oh, German. si Lawrence Mahilom. Sus parinter man ni nako ni bata eh. Kining isa kinsa ni. Damoslo. Okay, mga katagsok na mao ni siya is diehard sa ama sa lida mo nagingon ako nga ug wala sila ug kamo wala sad mi. Okay. All right. Tutong tugsok. Okay. Pungot sa ukok ko naman.